Ikaw wala inahan sa lupa. Kagligaron, bendisyonan mo. Mama Maria, among Video lang ang pagkaon. Lima. Dahil lang alis yan. Sugay padung nami sa Simala. Mono mo. Ilan guys. Baka hari video sila ko lang. Gamay kay kublo. Nice kay gamay daw. So guys, abot na mi dari guys, naog na mi sa tricycle, diyan na guys, ladyo pagali makita na namo guys nga parte daghana ka jug tawo. Nay nakapila baon sa ni asa ni dapit ni nakapila dani guys. So padayon lang gihapon mi guys kay bisin og unsay nay gipilahan dani. Maabot naman dari sa bus na grabing taas sa kajug pila. So first time day na mo ningari guys nga ingani kadaghanag tawo kay katong ningari mi. So gamay ra jud ka jud tawo kay malagi to sa pandemic ja karon grabe. Halos og mga sakyanan di na magka traffic na sa kadaghan kajong tawo. Dito sa bus guys among giagihan ang daghana kajong nagi picnic na mga daghang kajong mga sakyanan nga nangibawon unja dito sa mga punuas kahoy ra sila nangaon. So pwede ra jud dari guys ug mari pwede ra ka magbaon nandiyan ato tas mga punuan sa kahoy mga niudto. So guys kay human na may paniudto kay malagi na dumigyan sa ila ka ma'am. So guys ningari lagi mi dari guys kay nag-advance na mi og panagkot sa among birthday ni Nico ay Crystal og ako karong August 4 og 7 puhon. So maraming pasalamatan namo dari sa Birhen sa Regla. So naghana guys so magkasakay pas mga drum truck ning uban guys so asa ni sila napit nga. So balaan jud kazo ang Birhen dari sa Regla Birhen sa Simala. So maglusot-lusot na lang siguro bidani guys ug asa bidaning dapita. Musuksuk. Kay kinahanglan jud mi nga makasud mi guys kay ro makapanagkot mi ug magpa namang kuno roy healing prayer dito sa sud karon guys kay Domingo unja napoy misa kuno pero unsang hapon pa na may nag-announce dya. Alam mo ning givers over guys kay arang kasabaan dya na yung mga sakyanan na yung mga patugtog na yung mga klaseng saba guys. So musud na mi deres entrance. Dya grabe pa dyan kainit agahang singot nagtagaktak na guys dya da na mis entrance dya ningon ning gwardya nga pwede ra kunong musud ang katong managgot. Dya kanilang nakapila guys adto din sa kanang prayer room. So kaning nakapila deres gawa sa prayer room ra dire sila mo kuan ning pila. So nakasud nami guys na ang malagyan ng gipasan. Sa mga gadina sa among gipasa. Ibalik sila din niyan, dili makalakaw. Ibalik sila kanino. Dili lagi offer ang nagkatsyas. Pasalamat. Kanila, ano na sakit nga malatian nga dili maayong duto ibalik din ni kanimo. Nagpasalamat. Kaming tanan na doon ay katuyuan. Nasingkasin na mong kiufa. Iba niyo mo pagkaampo to as per hirap. Kaya kami mahirap. Sa grasya mahal na ina.
sakit ko, ipayag ko kanimo, Maria. Sa linto ko, ang namumulong buhat sa langit sa ito. Kauban sinungaling kasi sa Kristo. Kung ilan sa kauban ng Banal na Espiritu Santo. Uman sa mga intercession, mamamaligay sa ito. Mga Mary, ibalik-balik na mo nilingurasa. At niya kami nagkatigo mga umanap din sa butod sa lidugon, hindi kami atang udagan kay milagro kami mo karamo mga umanap. Tawata mamamili ng mga katiyuan. Sabi na siya mga anak na dumito pula. Bidisyon niya sila mga nainahan. Bidisyon niya ilang pamilya. Bidisyon niya ang ilang trabaho, ang ilang panginabuhi. Nanayusan kami bidisyon sa mga igsuon na nagtrabaho sa laing nasod. Kaya sila na niyo tulungan silang pamilya din sa Pilipinas. Bidisyon mo mga iya na tanaw ng trabaho sa mga frontliners na binagkantuan na sa ospital. Nangyusap kami klase na kami magmalikon sa pagkagalingon. Pagkatugang sa mga problema nga ang hipasan. Bidisyon niya siya mga inahan na binakan niya na nagnawad sa paglaong. Bidisyon niya agawin siya mga Maria, siya natumbang, siya napukan. Siya mamamiling kisakit, siya ipasailan, ug siya nagpasay. Nagtukoy kami Mama Maria sa among mga tuyo, diya kanimo. Among ituloy sa magilang na pangalan. Lord Jesus, Mama Maria, sa paginabuhi sa iyong anak, anong trabaho, ang naa sa negosyo, magamay matatako. Mga kapag blessing sa kalapupan. Kanila usap, wala nag-iskaya, pangayon sa kapag blessing and guidance. Kanila na magtipong sa naunta at agad ang kahayang ulang dagat na tamang pasispo. Ang blessing sa mata mo sa kanamo. Ikapaw sa panginahan na tumagalay sakit na dili makita sa laboratory. Ang sakit na dili makita sa x-ray. Hindi makita sa ultrasound. Dili nakita sa MRI o ba mga kahimanan sa laboratorio, Mama Mary, ang mga sakit, ikaw lamang ang muhika po ang mga anak na si Kristo. Ang pagkilit kanila. Lord Jesus, Mama Mary, touch our principal organs, our kidneys, our heart, our liver. Touch our immune system and our mind. Ikapausap mga ilan ang mga sakit na gihatag sa tao. Tao lamang ang mihatag sa mga sakit. Ikapausap ikapausap ang sakit sa kanan, sakit sa kasina. Mabagay
Di po na yung anak na bilang ni Adining na luya na. Ang iyong anak na nalibo ko nun sa'y puhaton. Ang iyong anak na nawan anong paglaong. Kanilang mamamili nga mong ibalik-balik kang isakit. Kagila na nagpustos. Kagila nila, kanila na nasa pagsulay. Kasi sa Kristo ay mong ikunsad. Ikapuni mo ang balatian sakit sa lawas. Kadto adunay sakit sa ilang ulo. Adunay sakit nga migraine. Adunay tumor nga mitubong ka-access sa ilang utok. Kanila nga nawad-an na sa maing pangisip. Kanila nga may sakit sa mata. May sakit sa agta nga nagpunay pandipong. May sakit sa dalunggan sa ilong. May sakit sa baba, sa dila, sa ngipon, sa tutungan. Lord Jesus Christ the healer, ikapakalitaran sa grasya sa kayo. Patagin sa hiling mga berhen, ang imong mga anak, adunay sakit sa kasing-kasing, adunay bara, adunay enlarge, lutuban pang balatian. Kanila nga adunay glitter. Kanila nga dili na makatunog laway. Kanila nga adunay bukol sila tutunlan. Kanila nga dili na makasuti. Sama sa bata nga ibalik dili nga imong gihigap ang bukol siya dito. Ikapaw sa mga bala, adunay sa samang balatian. Mga isang kami kiling ba ang inahan. Kato adunay sakit-sakit, di katong dialysis. Adunay sakit sa baga, adunay sakit sa atay. Taas o cholesterol, taas o SGPT, taas o creatinine. Dipisyon sa hikapa. Katong imong anak adunay sakit na hepatitis. Adunay sakit na Alzheimer's, anxiety, asthma, bronchitis, kanila mamahal nga berin nga adunay cancer. Mahal nga, Senyora, pag-iyakin iyong bisita sa imong grasya panabag. Ang kaluyan mo, Senyora, kinintukan nga malipayon. Nagsahyan kaya niya kami karoon. Bendisyon inaya mo ang maigsoon. Pasagpuan ang Maria, ikaw manang inagaran sa tuma. Bendisyonan mo, Bata Maria, among Panginoon. Isalua, Mama Maria, ikaw manang inahan sa guma. Kami karoon, bendisyonan mo, Mama Maria, among Panginoon.
niya kami karon iwagan mo bendisyon kinig among mga igsoon pasayoa Mama Maria ikaw manang ilan sa gugma Bisita sa imong grasya panapangin kaloy-an mo, Senyora Pinagdukhan na malipayo Sadya kaya niya kami karon Magatong bendisyon Kinig among mga igsoon pasayloan Mama Maria. So guys, mo ni mga meaning sa kandila guys. Diyan mo palit ko para sa mga ang pamilya. Nilas nanay ni Aliana ug ni Dixian ug sa tanan hang mga viewers, especially kang ma'am nga nasa Chicago ug sa tanan hang mga friends nga nasa laing nasod. So apil na mo na natin sa pagsindi na ning kandila guys para sa inyong kaligtasan ug inyong pang-adlaw-adlaw nga pagpanarbaho diha sa abroad. Ug sa akong nanay nga karon nga naigi pamati ug sa akong mga pag-umangkon sa akong mga igsuon. So magdagket ta guys. Ito na para Thanksgiving. Ay, paso na ako. O karon si Mama Maria at taga na to sa laing pasalamat at dance offering for Mama Maria. Magmaya kita magsadya atong sayawan si Mama Maria sa daghang salamat Mama Maria. Kanan, let's dance for joy. Ikaw ay tato makatong kay si Rams. Salamat Mama Maria. Salamat.